Alang sa atong pampagood vibes ni usa ka higanteng cake nga nakadapit yun sa atensyon sa mga netizens. Doon na kini gitas-on nga 15 feet o gilapdon nga 10 feet nga mamahimong masudlan sa birthday celebrant mismo. Kini ang gibida ato sa 7th birthday ni Marcel nga dunay tema nga Beauty and the Beast. Ang nagpaluyo sa creative nga birthday party maong nga si Danny Villarante. Samtang ang nangu'o sa pag-bake o pag-disenyo sa maong higanteng cake mao si Cheryl Go, ang head cake decorator. Matudiya nga nahuman nila kini kauban ng 16 ka mga baker sud sa duha ka semana. Sa pangutana nga aduna ba siya'y plano nga mo-bake og pang world record? So if you're asking me if I'm planning to break the world record for biggest cake, first of all, finance is a problem. So I need somebody to be willing to pay us to do it. And number two, we need a bigger venue to do it because that cake almost reached the ceiling already. Like it was like 1 foot away na lang yun. So that was the biggest we could have already done that time. So venue is also a challenge.